Esther. Brad, na ako rin nakita nga post sa Facebook. Ingon siya, nganong walay asawa ang pari, dili man na sila Kristo. Unsay imong ikatubag ani Brad? Nganong walay asawa ang pare, dili na sila Kristo? Ang dili pagminyo sa mga pare, sister, gitudlo kana sa Dios. Mateo kapitulo 19, versikulo 12. Giingon din ni sister, kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo tungod kay nataw sila ingon nga yunuko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunuko. Ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sila sa Dios. Sabta kini kun makasabot kamo. Klaro kay dinhi sister ang giingon, ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sila sa Dios. Busa klaro nga ang dili pagminyo sa mga pare gitudlo gayud ni Ginoong Hesus. Ug tungod kay gitudlo ni Ginoong Hesus nga ang moalagad alang sa Dios dili minyo, busa ang mga apostoles ug si San Pablo wala sa magminyo. Ato nang mabasa sa unang Korinto kapitulo 7 versikulo 8. Bisahon. Ingon dinhi, ingnon ko kamo nga mga dili minyo ug kamong mga byuda nga maayo kaninyo ang magpabiling mag-inusara sama kanako. Buti pasabot wala magminyo sa San Pablo ug nag-auhag siya sa dili pagminyo. Si San Pablo nag-alagad sa Dios ingon nga pare. Na mabasa sa Roma kapitulo 15 versikulo 16. Ingon dinhi, gihimo akong sulugoon ni Kristo Hesus aron pag-alagad sa mga dili Hudyo. Nag-alagad ako ingon nga pare aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios, aron ang mga dili Hudyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. So si San Pablo pare og wala siya magminyo. Busa tin-aw og klaro nga ang mga pare dili gayud magminyo. Ug sa pagpadayon sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto, iyang gipasabot ang kalainan sa lalaki nga minyo ug dili minyo. Unang Korinto kapitulo 7 versikulo 32 ngadto sa 33. Gingon dinhi, buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang tawo nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya nga magpahimuot sa iyang asawa. Ug midugang og tudlo si San Pablo nga ang dili minyo maoy nagbuhat og mas maayo. Unang Korinto kapitulo 7 versikulo 38. Gingon dinhi, busa ang tawo nga makigminyo sa iyang hinigugma nagbuhat og maayo, apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo nagbuhat og mas maayo pa. Ug sa laing sulat ni
San Pablo sa 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 6 miingon siya nga gipakita namo nga kami mga sulugoon sa Dios pinaagi sa among kaputli, kaalam, pailob, kaluoy ug pinaagi sa Espiritu Santo ug sa among matuod nga gugma. Ug kining maong kaputli mao ang wala pagpakighilawas og babay. Nana mabasa sa Gipadayag kapitulo 14 bersikulo 4 nga giingon kini sila nagpabiling putli kay wala man sila makighilawas sa mga babay. Muna ang akong tubag sa pangutana nga imong na kita nga post dito sa Facebook, sister. Sa PS5 baka, sister? O Brad, salamat kaayo sa imong higayon sa pagtubag sa maong pangutana. Okay, wala problema, sister. Daghang salamat pod sa imuhang pagpadangat sa maong pangutana aron mahatagan og katin-awan ang naglibog sa ato ang pagtulun-an. Labi na specific sa imong pangutana nga nganong ang pare dili minyo. So klaro ang atong nabasa din sa Biblia, sister. Daghang salamat. God bless. Salamat Brad, God bless. God bless po, sister.